What if ikaw ra gyud ang iyaha bisan layo ka? Wow naman! Wow! Wow! Ha? Sure ka? Sure ka nga ikaw ra iyaha bisan layo ka? Oh my God! Eh, basin ikaw ra kung wala ang usa. Sakita. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Maong ikaw, kung istoryahan kag ingon ana sa imuhang uyab, ayaw tuo dayon. Ayaw og kakilig dayon. Hoy! Nabunga nyo! Tahiin nyo! Kay sa panahon karon, daghan ng sitter. Correct ka dyan. Ayaw pag binugo, litse. Gago!